guys, so today is March 5, 2021. So ang atong oras karon is saktong alas 5 sa hapon. So karon guys, ang atong vlog today or ang ganap na to today is mag-repair ko sa kana bitong agianan sa tubig sa lababo kadtong ahong kasagaran nga gamiton sa paghugas og mga pagkaon. Mao ni guys ang lababo nga atong i-repair karong hapuna. So kani guys, ako ning isukod kung usa kadako ang iyang strainer di ay ni. Oh. Ang kani ato ning sukdon diri kung usa kadako ang iyang strainer kay aron ato na siyang pukpukon diha akuan og semento para kini asya malubong og paibabuan siya og semento. So mao ni guys nganong ako ni siyang i-repair kay tan-awa ngilad na kaayo. Kana ako ra na gi-repair temporary, so need na gud na siya og repair. So atong tan-awon guys kung kaya ba ni natong i-repair. Mao na guys, di ba? Nagkabusagak na. Okay guys, tan-awa ko guys. Tan-awa guys kung unsaon na ho pagtrabaho guys. Ako ni siya. So, sus, ko ana unta ni. Ay, tinaw ka ko. Na? Wala naman eh. Wala itugod sa kahigayunan. Kung tugod sa kahigayunan, ay nakababag. Hi guys, today is March 6, 2021. So ang akong vlog hapon wa na human. Ang akong gipapalit sa nakalimtan ning pipe PVC. So mao na guys nga kung kita mo sa akong sanina nga lahi ng akong sanina, so nag-continue ra ko sa akong vlog kay wa na lahos. So ang akong pagtil-til kagahapon mao ra tong ako nga buhat kay wa man ko i-attaching ani. So karon mag-continue na ta. So ubani ko ninyo guys sa akong journey sa akong pag-repair sa lababo para maging matiwasay ang ating kung gagamitin natin ang lababo, hindi na tayong mabasa-basa pa. Usbon ko, ubani ko ninyo sa akong journey sa pag-repair sa lababo. So, ang akong vlog is sa akong nangaging vlog, nag-electrician ko. So, karon nahuman naman ko og kusinera, mag-continue na ko karon sa as at tubiro na pud ko karon guys. Ato tan-awon guys kung unsa ning akong ahong role, tubiro, electrician, kusinera, labandera, unsa ba de? Kadaghan ba ding trabaho mahimong nanay? Nagtuo mo guys nga kaming mga girl. Nagtuo mo guys nga kining mga girl kanang way mahimo sama sa usa ka lalaki. Mao na. Ipakita na to mga girl, mga woman kay kuan ra baron kanang March, di ba? We are celebrating a Women's Month. So karon atong ipakita sa mga boys nga kitang mga kababaihan mayroon tayong power. Mao na guys.
Mao na guys, nga atong ipakita sa mga lalaki nga bisan pa man kita mga babae, katigog gihapon ta mo panday. Dili lang kita pandadyanan og bata. Samantalang kanang mga lalaki igora mo panday og bata. Pero dili katigo mo pudyos og bata sa siyam ka buwan. Diba? Special gyud ta nga kitang mga babae. Panggaon unta mi mga babae kay magdapog mi og bata og siyam ka buwan. Ano na guys? Panggaon unta ng mga kababainhan. Dili unta himuong punching bag. Kay kaming mga babae special nga may hinigihimo sa Ginoo. Ano na? Very good. Okay guys, sumanata sa atong journey sa atong pag-repair sa pipe sa lababo. Okay, salamat sa inyong pagtanaw ug daghang salamat sa walay puas nga pagsunod sa akong mga videos. Inaut-unta nga makahatag na ninyo og mga idea nga kamo pong mga babae nga uy sayon ra dai ni himuon ingani ra dai ni paghimo. Basta na atay mga tools. Maunay kung kaya niyong mga lalaki, kaya din naming mga babae. Okay, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Okay.
Thank you for watching my videos of katungo pa na ko subscribe, palihog ko og subscribe. Salamat sa inyong pagtanaw. Salamat. Bye-bye.